Sumalas Biblia o referensya. Affirmative side, George Jurupil. Negative side, nag-record na Dodong Kubil. Duhan ay 7 minutos matag usan yung barog, 5 minutos cross examine, dayon rebuttal 5-5. Okay, nya kaduhang barog. Unang barog 7, kaduhang barog 5 na lang. Okay. Atong paminaw ni si Kuan, si George Trupil sa iyang pamayag nga adlaw Domingo maoy adlaw ipamulay sumas Biblia o referensya diin supakon sa negative side Dodong Kubil. Go. Timer. Maigsoon may gabi ka natong tadlaw. Tanan niya adlaw karon nga Domingo pizza 20 pizzaron 25 bulan sa Mayo 2004. Maigsoon 2014. Ah. Maigsoon akong pamatud-an ang tima karon nga akong pamatud-an nga ang adlawng Domingo maong adlawng ipapahulay sumala sa Biblia. Maong adlawng ipapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. Maigsoon dunay panaltihon sa kinaadman nga nagingon nihil putis itsi juturnum winon subis veritas. No reason can be lasting if the truth is not ruled. Nga sa Bisaya pa, walay pangatarungan nga mulumtad kung wala sa kamatuoran gipasukan. Maigsoon ang birtud sa hostisya nangayo nga itugyan nato sa Dios ang unsa nga angay kaniya. Sanglit na utang manato ang tanan gikan kaniya. Nan kinahanglan nga mugahin kitag usa ka adlaw aron sa pag-alagad o pagsimba kaniya. Maigsoon duna bay adlaw nga gibinisyonan ang atong Ginoo aron atong gamiton sa pagsimba o pag-alagad kaniya. Maigsoon mabasa nato sa Genesis 2:3. Ang Dios mingon og gipalanginan sa Dios ang ikapito og nagbalaan niini og tungod niini mipahulay siya sa tanan niyang gibuhat nga gihimo. Maigsoon duna giday adlaw nga iyang gibalaan. Nagsugo ba ang Ginoo sa tao sa pagbalaan sa adlaw alang kaniya? Atubag, oo, giapil gani na niya sa napo kasugo sa 10 commandments. Mabasa nato sa Exodo 20 bersikulo 8 sa Jesus. Nagingon siya nga, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong mga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito maong adlaw nga ipapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. Mga igsoon, ang Dios gayud mo'y nagsugo nga kita mugahin og adlaw nga ipapahulay alang sa atong panginabuhi ug sa panginahanglan nga lawas nun. Apan si Moises maigsoon mo'y mipaila kung unsa katong adlaw ilang gipahitukma sa balaod. Si Moises mo'y nipaila kung unsang adlaw. Mabasa nato sa Nehemias 9:14. Og nagpahibalo kanila may tungod sa balaang adlaw nga ipapahulay og nagsugo kanila og mga sugo og mga kabalauran og usa ka kasuguan nga pinaagi ni Moises nga imong alagad. Unsa ray maigsuon? Mga kabalauran nga pinaagi ni Moises nga imong alagad. Ug unsa maning adlaw ang gipili ni Moises? Maigsuon. Mga igsuon, ang adlaw nga gipili ni Moises mao ang adlaw nga Sabado kun Saturday. Sanglit mao kini usa ka halandumon nga adlaw sa mga Israelitas. Tungod kay mao kini ang paghigawas nila sa kaulipnan sa Ehipto. Adlaw kato nga Saturday o adlaw nga Sabado. Ug mabasa kini nato sa Deuteronomio 5:15 nga hinumduman mo ang hinumdumi nga naulipon ka didto sa yuta sa Ehipto ug ang Ginoo nga imong Dios mo'y nagkuha kaninyo gikan didto. Unsa day maigsoon? Adlaw nga Sabado. Mao kato ang adlaw nga halandumon nga diin ang mga Israelitas nahigawas sila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Apan mga igsoon, gipahunong kini dunay tagna nga kini pahunongon. Ingna ko ang oras og pa. Duna kini tagna nga kini pahunongon tungod kay way nakatuman. Asa mabasa nga kini dunay tagna nga pahunong? Osias 2:11. Ningon nini
pahunungon ko usab ang iyang tanang mga kalipay, ang iyang mga pangilin, ang iyang mga bag-ong bulan ug ang iyang mga adlaw nga igpapahulay nga Sabado. Tungod kay way nagatuman mga igsuon, Ezekiel 20:21 gipahunong sa Ezekiel 20:21 bisan pa ang ilang mga anak ug ang ilang mga kaliwatan wala makatuman sa mga pangilid sa adlaw ng Sabado. Unsa ray mga igsuon? Gipahunong kay way nakatuman. Unsay prueba na mabasa nato sa Exodo 31:15 nga bisan unsa nga magbuhat sa adlaw nga Sabado patay. Exodo 31:15. Unya sa Exodo 35:3 walay bisan kinsa nga maghaling og kayo, masakpan maghaling og kayo, patay. Ang pagkaon nga lutuon sa Sabado lutuon dan sa Biyernes. Exodo 12:16. Mo na mga igsuon nga atong mga igsuon nga mga Sabadista nga nagbantay Sabado kung nagtuman pa lang sila niini ang ilang pagkaon panos kay ngano ang ilang pagkaon lutuon na sa Sabado lutuon na sa Biyernes ato pa panos mga igsuon wa pa may refrigerator ato panahon na mo nang mga igsuon way nakatuman kay bisan atong kaatbang wa gid nakatuman ini kanang paghaling og kayo wa ay patay nya kini sila tanawa ini kadlaw Sabado maghaling ni kayo wa nakatuman mao na mga igsuon nga gipahunong nya Jeremias 17:21 walay pala pagapasanon sa adlaw nga Sabado. Unsa ray maigsoon? Pero kinato maigsoon tan-awa sa adlaw nga Sabado bisag unsa ray pasanon ani. Wa gyud nakatuman. Mao maigsoon na higpit kayo ang ilang balaod nga gidili sa adlaw nga ipapahulay mao na nga dunay tagna nga kini pahunungon. Ug diri sa bag-ong tugon sa panahon ni Kristo naghisgot na og laing adlaw. Naghisgot na laing adlaw nga maigsoon asa mabasa Hebrehanon 8. Kay si Josue wala maghatag kung si Josue naghatag pagkapahulayan ang Dios dili na maghisgot og laing adlaw. Maigsoon naghisgot na og laing adlaw sa ato pa dili na Sabado kay lain namang adlaw nya Sabado man to lain na kung adlaw sa ato pa dili na Sabado mo na magsuon unsa man ang adlaw nga gipuli maong adlaw nga Domingo maigsoon maong adlaw sa pagkabanhaw kay nining adlaw matod pa ni San Pablo sa 1 Corinto 15:14 kung wa pa mabanhaw si Kristo kawang lang ang among anang giwali ang among ang among pagtuo adlaw nga Domingo tungod kay naulipon ta sa sala giluwas ta ni Kristo adlaw Domingo kay sila naulipon sa mga Ehipto adlaw Sabado kay landong mo to ang katumanan mong adlaw Domingo pagkaulipon nato gikan sa sala giluwas ta ni Kristo adlaw Domingo kunya mga igsuon kay last 1 minute naman ako yung ipabarog yun ang bersikulo nga gigamit nga adlaw Domingo mabasa ginato sa Leviticus 23:39 nga adlaw unang adlaw ug ang ikawalong adlaw nya unang adlaw mao man Domingo mao ang balaang pagkatigom ug adlaw nga ipapahulay mabasa gid may igsoon nya sa referensya naasad mabasa na to may igsoon nya kay naot da naman sa oras inila ko kutob Okay, natapos may gala paparog 7 minutos ngadto sa affirmative side. Anya negative side may gala karon tataod pero sa dili pa ato tagang 5 minutos cross examine sa negative side ngadto sa affirmative side sa iyang pamayag. Ato tagang 5 minutos si Dodong Cobel. O may gabi sa tanan o sa akong katbang ani ako sa mga pangutana dili ra to danay ang tema asa ko ni tema asik ito akong kuan Paminawa na sa oras nimo. pamatudan nga ang adlaw Domingo mao ang adlaw igpapahulay sumala sa Kristyanismo Kristiyano sumala sa Biblia og referensya pangutana imo ba ning napamatudan o wala napabatud ani ginako maigsoon gani sa katapusan ng yugto sa oras ako gigamit ang Leviticus 23 klaro gyud dito unang adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay naagid mabasa litra por litra maigsoon. Okay, kadto po na. Ikaduha na kong pangutana kaning Genesis 2:2 imo man ning gigamit mo uyon day ka nga ang Genesis 2:2 nagpahulay sa ikapito ka adlaw maigsoon dili Domingo ang kanang Genesis gigamit ta sa Dios sa creation gigamit siya ana pero ang gipili diha ni Moises adlaw nga Sabado tungod kay maoto siya ang adlaw sa katong pagkaulipon na si Ehipto kunya kato maigsoon landong mo to gipahunong mo to kay wa may nagatuman mo na nga adlaw nga Domingo kanang Genesis diha wa man na magpasabot gyud kay sa una sa panahon sa Ginoo sa kreasyon wala pa tayo kalendaryo gyud atong panahon og buton naon kay ang ikapitong adlaw gisgutan diha mao ang usa ka adlaw nga mosunod gikan sa unom nga nagsunod ka mga adlaw mao na ikapitong adlaw walay piho atong panahon sa kreasyon gyud kung atong buton naon may sunod to sunod na kong pangutana kaning imong Usyas 2:11 ang adlaw gipapahulay gipahunong unsa may mabasa ni kaning Domingo o ang Sabado may gipahunong mao gani ako tubag mao gani kay si Moises may nagpili nya adlaw mga Sabado nya sa atong kalendaryo Sabado mo gid ikapito diha
mao na diha nga adlaw sa Sabado gipahunong na nga maong ipapahulay nga Sabado kay way nakatuman maghaling og kayo patay. Walay bisan unsa pagapasanon, makit-an ka nga magpasan ka, patay. Ang lutuon nimo sa Sabado, lutuon dan sa Biyernes, higpit kayo mo na nga kanang usiyas tagna na gipahunong gyud. Pahunong na adlaw ipapahulay sa Sabado. na. Asa mabasa sa Biblia nga ang adlong Domingo mao'y adlaw ipapahulay. Mga igsuon, litra por litra. mga igsuon gitubag lang og ganina kung naminaw pa nato igsuon dili na tanan ipangutana pag-usap. Excuse me. Naabas Biblia, sabot niya, naabas Biblia, sa adlaw kulo. Domingo. Mao'y adlaw ipapahulay. Mao'y adlaw ipapahulay, mabasa pa nimo Domingo. Mga igsoon, doon na mo ko'y 1 minute nga ansero. Ang Dias Biblia sa Leviticus 23:39 nagisgotag unang adlaw. Ang unang adlaw mo ang balaang pagkatigom, balaang igpapahulay, adlaw ang igpapahulay. Nya kining unang adlaw mga igsoon sa atong kalendaryo di malalis ka kini Domingo. Unya unsa man ning Domingo? Naa mabasa nato sa Webster Universal Dictionary page 310. Sunday, unsa man ning Sunday is the Lord's Day, adlaw sa Ginoo. Kunya adlaw sa ning igsisimba, mabasa gyud. Mo na nga ang atong igsuon. So klaro natubag gyud. Kusma, wa sa Biblia pero nasa dictionary Nasa dictionary. Dili na mabasa unang adlaw. Ya ako nang adlaw Domingo man di man malalis. Wa sa Biblia pero nasa Webster Webster dictionary. Di juga kabasa sa adlaw ipapahulay Na ay mabasa may igsuon unang adlaw lagi ang unang adlaw. Dili man ang malalis Domingo man ang unang adlaw. Igpapahulay gyud litra po litra. Nya unsa man ning unang adlaw? Kita di lang ta magpaka-ignorante bagay na sayod kita ang unang adlaw Domingo gyud. Nya giingon ang Biblia dili na ingon nga hungitan pa ta kay klaro na kay na unang adlaw mao ang balaang pagkatigom mao ang adlaw ipapahulay. Klaro kay litra po litra. Wa ka pangutana lang. Natubag na may igsuon. Kaning Levitico 23:39 kana imong giingon diha wala man na magisgot sa ikapito ka adlaw sa sinimana ang giisgutan diha ang unang adlaw sa kuana sa pista Pangutana unang lang, adlaw. pangutana. Ang pangutana nako mabasa ko nung adlaw ang adlaw Domingo mao ay adlaw ipapahulay kanang unang adlaw sa Levitico 23. Mga igsoon klaro jud kayo. Ang atong moderator Basa may lagi. anoy pabasa. Ang pangutana niya. Natubag babasa naabas gyud. Biblia nga Unang adlaw ipapahulay. Unang Mo Mo ipapahulay oh. Na mabasa ipapahulay unang adlaw. Ate pabasa Mr. Moderator. 23:39. Lucas 23:39. Aw kana Leviticus. Basa-basahan. Sa mo 29. Atong basahon. Lucas. Lucas. Leviticus 23. Daw, Leviticus daw. 23:39. Ayun Lucas. Leviticus. Oh 39. Tara dan. 39. Oh. Atong kusgo pagbasa. Sa ika-15 ka adlaw, ika-7 bulan, sa dihang mahipos na pininyo ang abot sa inyong yuta, pagsaulog kamo alang sa Ginoo sulod sa kapito ka adlaw. Ang unang adlaw ug ang ikawalo, ay mga adlaw sa hingpit nga pagpahulay. Pahulay. Oh, nabasa gyud. Ato pa Adlaw gyud pahulay. Mabasa gyud. Pangutana dili ikapito pit sa 15. Pangutana lang kay komentaryo. Sa Domingo. Pangutana lang kay komentaryo. Ang atong una na pangutana. Di pwede pangutana. Iya mo tong gibasa Oh, nga ikawalo mo ang ipagpahulay. Unang adlaw ug ikawalo mo pahulay. ipagpahulay. Mabasa gyud. Pangutana. Akong pangutana kay ang imong gibasa Last question na. last question. Ang akong gipangutana nimo nga ang ikapito mao bay unang adlaw, ang ikapito mao ikawalong ka adlaw. Asa mabasa jud sa Biblia nga kanay sa Levitico 23:39 ang unang adlaw mao ikapito ka adlaw. Si unang adlaw Kay wa. ikawalong adlaw man. Wa ko moingon nga ikapito ka Ay, adlaw mo pangutana, adlaw. kasi, Ikawalo, yung asa pangutana, mabasa? asa man mabasa nimo, kay imong gisgutan ang ikapitong adlaw, Ikapitong adlaw. mao gyud ang Sabado. Sabado. Unya kay imong giingon, ikawalo naman. Ikawalo naman. Pangutana siya nga asa may pasabot nimo nga ang ikawalo imong ipasabot, mao man ang ikapito. Mo. Mga igsuon, ang akong gipabatud Andre di wa ko nagpamatuod sa Sabado kay Sabado kapito man. Ang ako sa Domingo unang adlaw ug ikawalong adlaw nabasa kanang unang adlaw gimo nang taraos kalendaryo Domingo na anya tanawa sa ikawalo di ba Domingo lang gyapon na. Okay. Unang adlaw ikawalong adlaw Domingo na mabasa gyud pa isod litra po litra nga ang Tapos unang na, adlaw ano, ug ikawalong adlaw mao ang ipapahulay mabasa. Tapos na. Kay bisag sa na to ni og pangutana gimahuman. So dito na putol ang 5 minutos ni Dudong Kubil. Unya tagaag 7 minutos pod sa imong pamayag. Agi og paghatag pod og ngano nasupa ka sa pamayag wa sa rebuttal karon kay sunod pa man ang oras ang imo karon paghatag pod og ngano nga ang ikapito mao ning Sabado. Okay. 7 minutos. Mga kaigsunan og ning taknas kagabion ako jud ning aligaron nga ang Domingo dili jud ni maoy adlaw ipapahulay kundi ang Sabado yun sumala sa Biblia mabasa yun sa dire Biblia ang ikapito ka adlaw Gunitid
ay kapito ka adlaw sa semana Sabado. So ang pagunang adlaw na nga Sabado mo gyud na. Manya Marcos 2:27 gihatag ang adlaw ipapulay alang sa kayuhan sa tao. Sa ato pa nagpasabot ang adlaw ikapito gihatag alang sa kayuhan sa tao. Nya sa Genesis 2:2 niuyon siya nga ang adlaw ikapito ka adlaw gibuhat sa Dios ang unang adlaw. Ang unang adlaw dayon ang Domingo may unang adlaw. Ikapito mao nang Sabado niuyon siya ana iyan nagigamit ang Genesis 2:2. Unya imo sang basahon diri sa Exodo 20 iya sa nagigamit nga pabor gihapon nako nga Exodo 20 bersikulo 8 nga nagpahinumdom kanato nga ang adlaw ikapito mao jud ang Sabado. Sumala sa Hebreano 4:4. Kay sa usa ka dapit siya misulti sa may tungod sa ikapito ka adlaw. Ikapito ang Dios mipahulay sa ikapito. Sa ato pa ikapito klaro og Sabado yun na dili ang Domingo. Unya sa Hebreano 4:9 nga nagpabilin pa ang kapahulayan alang sa katawhan sa Dios. Klaro og wala og si Josue nakahatag pa dili na siya muhatag og laing adlaw. Nya wa man kahatag si Josue. Sa ato pa nagpabilin ang adlaw ipapahulay. Mao na ikapito. Dili kay magkuangkuan ta ba nga ang ikapito mao ni unang adlaw. Di pangutana bitaw ta kanako sa Levitico 23:39 nga mao ba nang unang adlaw ikapito dili. Ikawalo naman ginabot ikawalo nga suot sa semana kapito man. Ang imo naabot na may ikawalo sa ato pa nasipyat ka mga kaigsunan. Ang atong katbang sa debate wa jud ka pamatuod sa adlawng Domingo mo'y adlaw ipapahulay. Unya kato yang gibasa dito sa Leviticus. Unya arita sa kuan Lucas 4 o Lucas 23. Tanawon tani ang Lucas 23 nya taas-taas pong tag-oras 54 4 minutes Ito ni kung sa timpipiro, ako at dali ate. 23:54. Tinagay ko klaruan eh. Basa bro. Ikan na ko ano, sa buhara. Basa day Nicole. Oh, basabi 54. Oh, Adlaw kadto sa pagpangandam ug hapit na magsugod ang adlaw nga ipapahulay. Sa ato pa klaro kayo adlaw sa pagpangandam Biyernes, sa ato pa hapit na maabot ang adlaw nga ipapahulay nga mao ang Sabado. Dili kay ang Domingo. Nya agam imo jud ang basahon sa Mateo 28:1. Mateo 28 sa tapos sa pagbanag-banag sa unang adlaw ni San milabay nang ang igpapahulay sa banag-banag na si Kristo na banhaw. Pero sa ato pa nilabay nang adlaw papahulay nagpasabot nga Sabado gyud to, di gyud to Domingo. Klaro man kay na Mateo 28:1 nga ang adlaw igpapahulay Sabado. Nya dili Domingo kay unang adlaw Domingo. Mo na nya siya sa niligar nga ang Sabado aw ang Domingo mo'y unang adlaw, ang Sabado ikapito. Asa man siya nagpamatuod na nga ang Domingo mo'y adlaw ipapahulay. Klaro og mga kaigsunan bisag sa buhat City 20 nga si Pablo ni Paulay jud sa ikapito sa Sabado ato nang basahon. Buhat 20 City na brad. 20 City nga doon na jud mga apostoles nga mipahulay sa Sabado. Gaya. Samtang giwi pa ang basahon. Leon. Oh, 1 minute na. 20 City. 2 minutes. 2 minutes. City. City. No? Klaro kayo mga kaigsoon, pagka Sabado sa gabi, nagkatigom kami aron sa pag-ambit sa balaang panihapon. Klaro kayo, og ang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi. Sanglit Munsa na mugikan man siya sa pagkasunod nga adlaw. Sa ato pa Domingo na kay pagka Sabado sa gabi nagtigom man labalang pa nagkatigom. Klaro dayan sa kahinginan nga nabasa jud ang Sabado may adlaw ipapahulay niya. Lucas 4:10 nabatasan Kristo sa adlawng Sabado moadto sa sinagoga. Nagbatasan niya pagsulod sa pagsimba og nagwali siya didto. Sa ato pa maayong batasan Kristo kay mosulod sa sinagoga sa adlawng Sabado. Dili pa sa kung katbang way batasan nga bisag Domingo dili simba. Excuse me. Wa sa rebuttal. Excuse me. Sorry. Klaro kayo mga kaigsunan nga napamatud-an jud nako nga ang Sabado mao jud ikapito sumala dire inyo jud ning Biblia. Inirmahan ni kuan ni Cardinal Rosales ang adlaw ipapahulay ang ikapitong adlaw sa semana Sabado.
Klaro og dayag sa naminaw ug sa nitanaw nga ang Sabado mao jay kapito dili ang Domingo. Kaya ang Domingo mao nay adlaw ipapahulay. Aw mao jud nay adlaw ipapahulay sa Sabado. Ang Domingo mao nay unang adlaw. Mao nay ang unang adlaw. Masipya yun ang tao yun. Ako lang to gituyo aron mga tawa mo. Aron mga tawa mo ba? Kay serious man kay mo gud. Bati saglit ha. Right sa debate mo ni. Okay, dapat kay 20 second. Sa ato pa klaro og dayag sa ngitanaw og naminaw nga ang adlaw Sabado mo jud ikapito sumala sa buhat 20 bersikulo 7 nga si Pablo nagtigom jud sila nga to og nagbalaan nya Ezekiel 20 bersikulo 20 ang Ezekiel 20 og balaan na ang ako Okay. 5 minutos sa nangutana, sanggitana 5 minutos sa affirmative side, katungod niya pagutana nga to sa negative side sa iya kining pagpabarog karon sa iya pagdinay nga dili Domingo ikapito kun dili Sabado matud Dodong Cobel. Sige tagal-tog 5 minutos si brother George Trupil mahigla 5 minutos pumutana ngadto na ni Dodong Cobel saka 70 Adventist. Maigsoon, may hapon ka tong tanan. Dodong Cobel, ang ako pangutada. Nigamit man ka sa Lucas 4:16 nga nayon ka nga batasan nga si Kristo sa adlaw Sabado ni sa sinagoga. Ako pangutada, katong tanan dito nga naa sa sinagoga. Pulos to sila tanan sa barista dili. gipamulong mo. Sa barista. So ako pangutada, si Kristo sa barista sad. Nga disuod siya sa adlaw Sabado dito sa sinagoga. Giingon gihapon nimo. Sino pangutada, mabasa man nato, mao gyapon ni teksto ha. Lucas 4:16 man nya moadto tas 28. Nasuko ang mga Hudiyo dito sa sinagoga, si Kristo ilang ihagbong sa pangpang ilang gikulihan. Ako pangutana, kung sa barista pres Kristo nganong gihagbong mo sa pangpang sa mga barista? Tubag. Wa man kumukuan sa giguyod sa Kristo. Naangkos batasan Kristo nga maayo. Sa ato pa nasipyat imong pangutana, mo na tubag sa imong tubagaan ko pangutana kung sa barista pa ni si Kristo nganong buot man siyang patyon sa mga sabrista unya ilang ihog sa pangpang maurya pa ang biskulo ha. Lucas 4:16 hatos 28. Nasuko ang mga Hudiyo og Sabado og sa barista pa si Kristo mingon sa Christ, welcome Christ. Pero nangasuko ilang ihagbong sa pangpang muna ko pangutana kung sa barista pa si Kristo nganong ihagbong mo sa pangpang. ang katong gihagbong sa pangpang sama to nimo nga nasuko ni Kristo nga ni Kristo ihagbong sa pangpang sa mo ko tubag ba ako na tubag Tama na to. Ako na tubag. Kristo man, tama na to. ang akong tubag nga kato ni Kristo nga sa Lucas 4:16 lagi nga batasan Kristo muadto jud sa simbahan sa simbahan sa adlaw Sabado. Wala katong guyod-guyod. Kay katong nagguyod dos nagatag ra tong Kristo. Sama to ninyo nga misupak sa adlaw ipapahulay mo na tubag nako. Matubag. Ako pangutana mao ni. Ningon ka ganina pag ulag yun igawa si mong baba ganina pagpahayag nimo pero ningon ka nga dili gid ningon ka nga di kuno mabasa sa Biblia kuno ang Domingo adlaw yung papahulay. Ang ako pangutana kung mabasa gid nako nya gani gibasa ra mo to kung mabasa nako nga unang adlaw di mo ginamalalis Domingo mo unang adlaw kung mabasa nako ang kuno nimong namakakae mong gibakak ka mga kung tao. mabasa nimo ang adlaw ipapahulay Domingo man mo yung kana pero di gan mo mabasa ikaw na pildi ka. Maigsoon, Leviticus 23:39. Ang unang adlaw ug ang ikawalong adlaw. Kay pituro man ni magbalik-balik kada ikawalo, mao ra magjanang ang unang adlaw ug ang ikawalong adlaw mao ang adlaw nga ipapahulay. Mabasa man Mr. Moderator ang akong pangutana. Mabasa man sa Leviticus nga ang unang adlaw mao ang ipapahulay ako pangutana. Uyunan nimo imo ni supakon ni Biblia nga mabasa man. Uyunan nimo supakon. Dili ko mo yun. Dili mo yun. Kay tigsupak man jud ko. Reputana. Mr. Moderator kuan. Excuse me. Ay sa kiro na sa Biblia lagi. Tigsupak ko sa imong gipabarog nga ang Domingo may adlaw ipapahulay. Di ba nya kanang Levitico 23:39 kato man ang kuan katong manag sa pagagbulan siniman na aw kanang bulan sa pizza 15 wa man tay lal kuanan na ang digibatihan nato kanimang siniman na nga ang ikapito may adlaw ipapahulay wa man tay lalis anang kuan mo. Sul pangutana. Kay ni pirma man ka. Kay ni pirma man ka nga Biblia may akong basehan nga akong pamatudan. Unya mabasa mas Biblia. Unya karon niingon maga nga dili ka muuyon. Ang akong pangutana. Mr. Moderator, ang akong pangutana kay ni uyon man siya ni pirma siya nga sumala sa Biblia. Unya mabasa mas Biblia. Unya karon nangutana ko niya niingon mo siya nga di sa muuyon. Ako pangutana. Nganong nagsupak-supak man ka sa imong gipirmahan nga di man ka muuyon nga Biblia mo akong gamiton niya mabasa mas Biblia. Nganong ni pirma man ka nga ni supak man ka. Gisupakan ako kanang imong giingong sa Levitico
23:39. Ah. May nagisupakan kay dili man siniman na. Sa kaputan na. Sunod Sa pangutan na. kapuan man na binula na nga igpapahulay dili nang siniman na atong gilalisan siniman na basahan ko na imong tema. Mr. Moderator, ang ako pangutan na. Dapat magiskutan niya mo tra. Monthly ha. Dili na monthly. Ako pangutan na. Ako pangutan. Samang ka nali ay. Ay, sapo. Sunod pangutan na. Last question. Wa ko maingon nga pamatud-an ako sumaas akong kagalingon kundi sumaas Biblia gani ni pirma ka. Unya sa Biblia mabasa gyud. Leviticus 23:39 nga ang adlaw Domingo, unang adlaw, mao adlaw ipapahuli ako pangutan na. Nang libaot akong balibong nganong ni pirma maka nga nagsupak-supak magasi imong gipirma. Nga supak man ni kas Biblia. Ni supak sa Biblia. Napirma ko sa pagsupak nga ang kanang imong Leviticus 23:39 dili jud na maong siniman na. Binulan man yun na diha. Og imo jud ang basahon. Basahon ko binuwa na diha dili na man atong gilalisan siniman na. Ang Okay. adlaw ipapahulay, ang ikapitong adlaw. Tapos Sabado mo yun na. tapos na. Oo, yun na. Sabat, kaya na po may barog. Oh, na pa barog. 5 minutos lang. 5 minutos. Ako klaro na to ha. Gikan tas 23. Punong ta sa 28. 23 na para di ka Oh, masigbugol. sige, sige. Okay, go. Start. Maigsoon ang atong igsoon. Una pagaling arangkada na ko sa pagpangutana. Natikayang na. Dili ang iyang mga pangatarungan. Wa sa terribatal, pabarog lang Uy, pwede na siya ribatal dadan ingana nga ko Isgot ang iya. Isgot na ako maganina ba? Boss ko niya wala papal. Isgot ako ganina ba? Ang ato Dili din. na ribatal. Imong Dili na sa ribatal, balikunan ang imong pagpabarog. Ako yung gilikon na. Kaya sa nato ang ribatal kay doon naman tayo Pinaagi oras sa ilang ribatal. ribatal na, Okay? Siyempre yun, pwede yun. Igamit ko Pati ang Ngay iyang soon. mga bersikulo. Akong gipamatud-an sumalas Biblia. Wa ko maingon nga pamatud-an ako sumaas ako kagulingon. Nya ang atong maigsoon pag o palagi nadungog niyo nga supak siya ako pangutan na imo ni uyunan ug imo ni supakon. Mabasa man ni Leviticus 23. Ingon siya nga supak ko. May tag-ingon siya nga supak ko ni mo Brother George pero dili ko mosupak sa Biblia. Pero ang iyang gisupak ang Leviticus gyud maigsoon. Kamulay mo timbang nga ako nagduda ko og kining tawhana pagpirma niya ni gamit baka ni siyang salabutan kay ni pirma man siya nga Biblia. Unya gibasa na ko Biblia mabasa man. Pero ako sa gipangutana imo ba ring uyunan Biblia man ni. Ingon sa supak siya. Mao na nga kamo mo timagtimbang nga maigsoon. Kay mismo ang Biblia iyang gisupak. May tagningon ko ako pamutud-an nga adlaw ipapulay ako pamutud-an sa ako kaugalingon. Dili man ang Biblia may akong gigamit. Uya tanawa, nagkadipo-dipo na siya sa iyang pangatarungan. Nga niingon siya si Kristo kuno sa Batista kay nisulod kuno sa adlaw Sabado sa sinagoga. Ug sa Batista pa to mga igsoon. Nganong ila maghagpong pagpag si Kristo ila gipiliyuhan. Og sa Batista pa to kaubay pa to lamang ana to. Christ, welcome Christ. Kay kaubay ka na mo. Pero mga igsoon, nangasuko ang mga Hudiyo. Si Kristo ilang hagbong pangpang basahan niyo. Lucas 4:16 pa to. Basaha nga tos 28-29. Nangasuko ang mga Hudiyo. Si Kristo ilang gihagbong pangpang. Klaro kayo nga dili sa Batista si Kristo. Ya, ang ilang rason ra ba kay kung buko kay musuod kuno sa adlaw Sabado sa Batista na kuy mga igsuon dili in taon tandan nga wa man na magpasabot may igsuon nga kung musuod ta si Tihol empleyado na ta. Dili biya tanan musuod sa si Tihol empleyado si Tihol na abi usay mulukat tag sidula. Nya ilaha kay si Kristo kuno kay nisuod sinagoga sa Batista na si Kristo may igsuon nisuod to dito kay kanang adlaw Sabado daghan ang tao nya makawali siya ngadto. Nisuod siya ngadto, wa na maingon nga nisuod siya kay sa Batista siya, kundi musuod siya dito aron magwali. Ya dili lang kay Sabado sa misuod. Kada adlaw siya naagi sa templo. Kabantay mo ato nga katong buot siyang dakpon sa mga Hudiyo. Buot siyang dakpon nga naagi to suras katong gibaligya siya nya. Gidad-an sa puspos ingong isa nga maigsuon. Nganong inyo mo kung dad-an og puspos? Ako adlaw-adlaw na ako sa templo. Wa gyud ko nyo dakpa. O sige ingon ni Kristo. Adlaw-adlaw, kada adlaw na si Kristo. Naa sa templo isa adlaw-adlaw na ako sa templo wa ko yudak pa. So ang punto na ko maigsuon nga kada adlaw si Kristo naa sa templo di kay Sabado lang. Unya paltos na to igsuon kay ngano. Ningon siya nga sa Batista gurong sa Batista bayag pagpag. Mga igsuon ningon siya nga adlaw kurong Sabado. Ako na siya gingdan nga kami wa milali sana sa mga Hudiyo na. Kay naa man mabasa sa Webster Universal Dictionary. Nag-ingon dito page 500 to. Nag-ingon dito ang Webster. Dunay tulo nga nagbantay og pahulay. Ang mga Muslim, ang ilang ipapahulay Birnis. Unya ang mga Hudiyo, ang ilang ipapahulay Sabado. Unya ang mga Kristiyano, ang ilang ipapahulay Domingo. Kini ato igsuon, silingan man ni taga Piruno man ni. Pangutan na ako og Hudiyo ba ato igsuon. Iningon ba dito ang Hudiyo, ang ilang ipapahulay Sabado. Unya ang mga Kristiyanos Domingo. Ni kini ato igsuon klaro kini Kristiyanos. Sa ato papaltos na. Unya Webster Universal Dictionary klaro kayo. Tulo ang nagbantay pahulay ang Birnis mo ni mga Muslim, ang Kristiyanos Domingo, nya ang mga Hudiyo Sabado. Wa ko ilali sa maigsuon kung Hudiyo pa nato igsuon, di ko makigdebate ni kung Hudiyo pa ni. Kinama sa Webster Universal Dictionary nga ang Sabado sa mga Hudiyo, nya Kristiyanos man ni. Mao na nga nakigdebate ko akong gipamatud-an nga ang sa mga Kristiyanos Domingo gyud suma sa Webster. Unya mabasa po sa Biblia.
Leviticus 23:39 maigsuon wa gi igadaog niya ang igsuon ni batiha kay ngano nababatud-an gid ako wa gid kalumpag ang iyang trabaho unta ang paglumpag wa man nila lumpag nagbasa-basa sa Sabado wa mo koy lali sa Sabado kay sa mga Hudiyo man dili man as Kristiyanos may tag Hudiyo pa ni siya lagi maigsuon hindi ko magidebate ato igsuon Kristiyanos man di man ni Hudiyo kay Hudiyo pa ni di ko mulali sana kanang Sabado sa mga Hudiyo man pero gipahunong na Usias 2:11 kay way nakatuman higpit kayo maghaling og kayo patay tanawa atong maigsuon tanawa ko no adlaw Sabado di pa ni maghaling og kayo ug di ini maghaling pasmo ni higpit kayo ang balaod sa Sabado nga igpapulay sa mga Hudiyo walay pagapasanon sa adlaw igpapulay masakpan ka nga magpasan ka patay si Kristo mao bitaw to hinungdan gipatay sa mga Sabadista kay ngano gipapasaan niya ang gatong bakul suko kay mga Hudiyo. Okay, time, no? Ya, inyong sabot, 5. Pagkutanon pag 5 minutos po. Taas ang 5 ulit. Tulo ka pungutan na. Tulo lang. Tulo lang ha, dilan ta magbagat. Nya mangutana pa mo sa kugusap. Okay, tigati kag tulo ka pungutan na ngadto sa affirmative side. Matud pa nimo sa Lucas 4:16 imong naggamit sa pagkuan nimo ikaduhang barog nimo. Pangutana, katong nabatasan Kristo, musulod siya sa adlawng Sabado kung sa sinaguga. Nabatasan niya, unsa man to? Maayo to o dawtan? Maigsuon ang akong tubag nisuod lagi sa dito kay kanang adlaw Sabado dagharang tao dito nisuod sa dito. Mayo to dautan. Maayo ba to dawtan? O maayo man uya dili lang kay Sabado lang kada adlaw ingong Kristo nganong dad-an mo ko yung puspos. Ay sagsapo kay napa ko 1 minute ingos Kristo katong idakop siya ba. Sa kanong gadama mo puspos og mga sundan. Tulisan ba ko kawatan ba ko ngayon kung dad-an na. Adlaw-adlaw na ako sa templo. Kada adlaw ni Kristo dili lang kay Sabado. Tanang adlaw maayo man na kay si Kristo maadto sa magwali man maayo na ako ilali sana pero ang pangutana lang si Kristo sa Sabadista ba dili sa Sabadista si Kristo ngano ilang gihagbong pangpang sa mga Sabadista ug mao lay hinungdan nga si Kristo patyon sa mga Sabadista tungod kay iyang gilapas ang ipapahulay ka Sabado maigsuon ito pag pangutana kasi Dahil ako pangutana. Sa Lucas 4:16 gapon, ningon man ka nga maayo. Sa ato pa musunod ka sa maayo ni Kristo sa adlawng Sabado. Musunod ka o maayo gyapon musunod ka sa adlawng Sabado. Tubag maigsuon kanang maayo ato ginasundon ba sa maayo pero ang punto diha nga nisuod siya wala ingon nga nagsabadista siya kundi nisuod siya dito tinagwali siya kay kanang Sabado lagi maigsuon daghan ka ng tao da mura nagtabo ba unya dili ra man kay kanang Sabado ra musun gibalik-balik na nako wa may laing tubag wa may laing pangutanan ato igsuon bangkrap na Excuse me, lain pangutana. Sunod yung pangutana, unsa may Spanish sa ipapahulay? Sabado o Domingo, tubag. uy mga igsuon wa gyud ko nagpabarog diri Spanish mga igsuon Excuse me, Mr. Moderator. wa ko nagpabarog Ay bawo ka sa Spanish sa Sabado ha. Kabaw ka Spanish sa ipapahulay. ipapahulay Oh, tubaga, nalipong na. uy mga igsuon wa mo ko nagpabarog Spanish anong gigamit og English lagi ko Kaya mapabarog. dili ka angay mo paparugan na kay ngano. Pangutana. Ang iya pangutana, nakaibaw ba ko na sa Spanish? Wala ako magpabarog lagi mga igsuon. Tapos na ang kining iyong pangutana Oo, tapos may ba igsuon. kay ayun pangutana. Ibaw ka, pero ba? Wa mo ko magpabarog na. O nya, 5 minutos pag imo. Marunong ko sa Yang English, lima sa English. 5 niya na pukay kuan, pero ato lang klaro na ato likay ribatal kato imo na ribatal to. Di pwede na sa Ang imo kabante ka sa debate lang pagpabarog shopping ka ana. nasyonal. Mukutlo kag mga basahon nga idugang nimo sa pumayag para malikon. Dili ka mo ribatal. Mao na lagda sa debate formal debate. Pero pasagda lang kanako total on air no. Delay sa debate sa debate. Dili ka Paminawa ko pwede lang nga mga debate sa imo ko, pamayag interview na mo sa- ribatal ka. Kaya na may oras ting ribatal. Oh, diar ka mo ribatal kon humana ang pagpahayag katong imong gibuhat kanina ribalta to rato lang yun na no ang imo karon magdugang kag ebidensya nimo nga mapalig-on ang imong baruganan dili sa pagribatal ha okay likayan sige 5 minutos Okay, mga kaigsunan, daghang salamat Mr. Moderator. Giata sa akong ikaduhang barog. Klaro naman yun na nga naligoon jud ang adlawng Sabado. Kay niuyon sa ako siyang gipangutana nga maayo ba tong batasan Kristo sulod sa sinagoga sa adlaw Sabado? Oh, maayo. Itando siya. Sa to pa niligo ng Sabado, dili ang Domingo. O nya, ako sang giba unsa may Spanish sa ipapahulay. Wa siya mutubag. Wa ko magpamatuod nga ang kuan ang ipapahulay, wa ko magpamatuod sa Spanish. Sa to pa nagpasabot nga kanang ipapahulay og sa Spanish pa na Sabado gyud na. Sa to pa niligo ikaduha. Sa to pa nya mabasa sana sa Hebrewanon 4:4 nga ang Dios mipahulay jud sa ikapito. Kay sa usa ka dapit siya miisulti sa mahitungod sa ikapito ang Dios mipahulay. Dato pa dili sa unang adlaw kundi sa ikapito. Nya katong yang gibasa nga Levitico 23:39 ningon lagi ko nimo nga kanang 39 ko ana siya binula na dili na weekly sabat. Ang kanang binulan lahi na sa weekly sabat mo bitaw ni pirma ko ana. Wa ko ingon nga misupa ko sa kuan. Sa kuan ang gatong gidebatehan kana mang Levitico aw kana mang siniman na dili mang binulan
siniman na matong gidibatihan. Dato pa niligon na ikaduha gyapon barog nako niligon. Dato pa Isaiah 66 22-23 simba gyapon dito sa bagong langit ug bagong bulan. Kamo man nagsimba ang tanang katawhan kani di ni katawhan man ang dili simba sa adlay papahulay. Kay nagduda ko ani nga Apps ko, rebuttal na. rebuttal na. Additional Nga na. ang katawhan sa Dios man nagsimba sa adlong Sabado sa bagong bulan ug sa bagong langit. Kamo man nagduol kanako sa tanan niya ang Sabado o sa katimaan. Ezekiel 20:20. Ang tagaan ko kamo sa katimaan nga mao ang Sabado nga adlaw ipapahulay. Tali kanako og sa katawhan sa Ginoo sa katawhan sa Dios. Dato pa unya Hebreanong 4:4 Hebreanong 4:9 nga nagpabilin pagyud ay ang adlaw nga ipapahulay. Wala mawala. Dato pa katuyang giingon nga Hebreanong 4:8 bersikulo 8 nga kung si Jesus nakatag wa si Jesus wa magkatag mao bitaw nagpabilin pa nga ang kapahulay alang sa katawhan sa Dios. Mao na nilig-on jud akong gipabarog. Siya nagpamatuod nga wa jud kapabarog sa Domingo mao ang adlaw ipapahulay. O gatong yun ang mabasa yun. Sa ato pa, ang mahilangit yun ani, ang katong mialagat, mabasa mag yun na nga sa Isaiah 56, versikulo 6, nga ang mualagad adto sa langit, mo to sa Isaiah 66, 23, nga to sa 23. Unya mga kaigsunan, sa ato pa, wala tao nga ang 7 up maging malangit yun. Di yung mga kakakita nga 7 down. Sa ito pa 7 up yun, mo'y malangit. Asa kakabasa nga 7 down. Kung dili 7 up mang yun. Sa ito pa, nagbantay sa kapito, mo'y malangit. Dili katong nagbantay sa adlang Domingo. Og maorating na mga kaigsunan o agdagos pangutanan. Ha? Wala sige. Napagito na siya, ato lang kay maluoy ko ba? Tulong ako Wala na. balik-balik. May son. Ang atong gipirmahan Biblia og referensya. Nya ni pirma ka nga referensya usa sa akong gabiton. Pangutana lang. Naaman sa referensya sa Webster Universal Dictionary page 452. Nag-ingon dito nga dunay tulo nga nagbantay og igpapahulay ang Muslim Biyernes, ang mga Hudiyo Sabado, ang mga Kristiyanos Domingo. Ang akong pangutana, imo ning uyunan o imo ning supakon? So pa ka yun. Ang katong kuan, Webster Universal Dictionary nya ni pirma man ka nga Webster Dictionary. ang usa na to nga gamiton. Ang Kristiyano lagi Sabado yun na ang Tubaga ipapahulay. ko wa patubag ako uyon baka nga kanang Uyon Webster baka. Uyon. Dictionary. Pag ingon mong uyon, uso pa ka, explain. Imo nang uyunan ug imo nang supakon nga ang Webster Universal Dictionary nga nag-ingon dito nga ang adlaw sa mga Kristiyanos Domingo nya ang adlaw sa mga Hudiyo Yes or Sabado. no, explain. Imo nang uyunan ang kanang maong Webster Dictionary ug imo nang supakon. Tubag. Yes or no? Uyunan lagi nako nga ang adlaw ipapahulay Sabado gyud. Sa mga Kristiyanos mga Sabado. Di jud kumingog Domingo. Okay. Di wala na mislead niya. Wa ko maingon nga sa mga Kristiyanos Sabado. Klaro kayo, ako baliko na. Ang Webster nag-ingon nga ang Sabado sa mga Hudiyo, nya ang sa Domingo Kristiyanos. Tubaga ko pangutana, imo ning uyunan, imo ning supakon. Uyunan ko na nga ang adlaw Sabado sa mga Hudiyo apan Marcos aysa wa po Explain kuman. na. Marcos 2:27 ang adlaw ipapahulay gihatag alang sa kayuhan sa tao. Sa tao pa bisag Hudiyo to sila apil bisag Hudiyo to sila apil gyapon sa adlaw ipapahulay kay tao man. Dua. Sunod pangutana. Hintil. Kay niuyon man ka sa Webster Dictionary nga ang adlaw sa mga Hudiyo Sabado, nya ang adlaw sa mga Kristiyanos Domingo. Kay niuyon man ka nga Domingo na adlaw sa mga Kristiyanos. Ako pangutana, nganong nagsupak-supak makas imong giuyonan? Nga niuyon ka naman. Wa jud siya kasabot sa kong tubag. Tubag. Ngayon ko nga sa Marcos 2:27 lagi Uy, ang adlaw Webster, papahulay Webster ako gihatag pangutana. alang sa katawan sa Dios, alang sa kaayuhan sa tao. Busa katong mga Hudiyo tao man to apil jud to sa adlaw papahulay, apil sa ta mga hintil. Wa ko mingon nga katong Domingo imo ra man na. Akong balikod. Sa Christian. Claro awa, Mr. Moderator Marcos ang iya pangutana, Webster ako butarag Marcos, Oh, Webster. Dictionary ang Niuyon ka na. Katong Webster Dictionary kuno sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo Sabado, Sabado. nya ang sa mga Kristiyanos Domingo. Sa mga Kristiyanos Domingo. Ya kay niuyon man siya. So ako pangutana, nganong nagsupak-supak makas imong giuyonan nga niuyon ka man naman. tulo man nakaklase, di ba? Iyang giyon sa Webster tulo. Na ako diri sa Hudiyo, usa ra kong gipili. Hudiyo. Sa Marcos, ay Sino sa Hudiyo? Sa Ay, Marcos sabot na 2:26. mga Hudiyong Kristiyano. Oh, doon ay mga Hudiyong Kristiyano katulad si Maria Magdalena, ngitoon tong Kristo. Tato pa Kristiyano to sila. Di ba? Katala, Last tulo question, ro. last question. Katubag pong tanag, katawa mo direktor. Mga igsoon, ang sunod ako pangutana. Nakalikyot. Ang sunod ako pangutana. Unsa man gyud pinakabugat nga hinungdan nga daw si Kristo gusto mang patyon sa mga Sabadista. Kana mabasa na to sa 5:18 sa Juan. Juan 5:18. Oh, Juan 5. Unsa may mabasa na to sa Juan 5:18 nga
duha pa mga dagkong hinungdan nga si Kristo buot patyon sa mga sabrista. Sa istorya, unsa ko na hinungdan nga gipatay si Kristo. Unsay Mas hinungdan? bersikulo 5 Juan Oh, 18. 18-17. Ang katong mo patay pabor nas kontrang Kristo. Juan 5:17. Kumbaga, wala unsay hinungdan. Asa wa pa ko mo matubag bitaw ni Specific Sungtan, po tana. Mateo 5:17. Wala siya nakaplagan sa la kundi ni ani siya aron Hinungdan Mr. Moderator. Objection Mr. Moderator, ako pa utara unsay hinungdan, basaha ba unsay hinungdan? Unsay hinungdan? Sa 5:18 ba? Basaha. Hinungdan nga gipatay si Kristo. Basaha sa Biblia, ako pabasa ng unsay hinungdan. Ako tubag. Basa na. Okay. Hinungdan na to. Sa Juan 5:18 unsa ba hinungdan, basaha? Hmm. Kaya nagpaka-Diyos siya. Mm. Nya, mo lagi sa 18 mo na. Mr. Moderator, ato basaha. Ay, isa, tubag lagi. Tubag Basaha ba? Basaha. Tubag ba? Tubag na kaya mo basahon nga Kata kuha. sa kata pagtubag. Katong mo basahon nga Kanang ngayon nga ingon naglapas man nga, gyud. Naglapas kaya nagpaka-Diyos Kristo. Nagpaka-Diyos. So, Di ba na maul? Ato basaha Mr. Moderator, ako ay pabasa. Gamiton, kanang Juan imo 5:18 nga basaha na. nagpaka-Diyos Oh, Kristo. wal di na mabasa diya. Mabasa ba sa Juan 5? Dili na mabasa. Imo gingon? Tugalas tinuod ayo lipon. Ayo. Pero kanang 18 Akong laro pangutana. Ayaw lipat-lipat, ayaw ilara ang ato mga naminaw. Tubagala ako pangutana. Juan 5:18. Damo ko Biblia ato pabasa sa Moderator. Ikaw man ikutan no. Juan Usa may 5:18. mabasa sa Juan 5. Juan 5:18 ako ba nga siya gyud may mutubag nga unsa may hinungdan yun. Ngano ang mga Hudiyo? Ikaw manungutana. Ikaw manungutana. Basahan na lang diha ang hinungdan niya. Ipangutana niya. Ako yun ba siya? Ako pangutana. Ah. Mabasa mo ginato sa Juan 5:18 nga ang hinungdan yun usa sa mga dagkong hinungdan nga si Kristo buot patyon sa mga Hudiyo tungod kay gilapas niya ang adlaw ipapulay. Mabasa man gilapas siya ang adlaw Sabado. Gilapas siya ang adlaw Sabado. Ako pangutana. Imo ni uyunan o imo ni supakon nga si Kristo gilapas niya ang adlaw sa Sabado. Tubag. Yeah, tubag. Di kumuyo na ng nilapas Kristo kay wala man siya musulti nga nilapas. Ang katong ningon nilapas sama to nimo. Nga nilapas mabutang Domingo kay nilapas. Biblia man. Wala oras no. Nonsense, Tapos na ang kuan. Di mo sa rebatal. Rebatal. Kami negative side ikay una mamayang rebatal. Mabasa mo Biblia. Tirada na niya wala na puno-puno sa para diha. Rebatal sa dungan nimo na dungan unsay rason niya. Tubag nimo uyon ba ka supak. Go ahead 5 minutos. May kigsunan ako na ni rebatal. Mo na mingon ko nga mayang gabi kanatong tanan. O katong yang giingon nga Juan 5:18 man pabor mo to sa kontrang Kristo. Pero katong dili man kontrang Kristo, dili jud to pabor kay nagtuman sa Kristo para sa nimo. Naglapas man ka. Man ni Domingo ka para namo wa may maglapas Sabado gyud mi. Man kauban mo ato. Katong naglapas sa Kristo. Mateo 5:17. Lapas Wala ako mo sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Sa ato pa napakyas ka mga kaigsunan. Ang imo tay pabarog nga ang adlong Domingo, may adlaw ipapahulay. Wa mo ka pabarog kundi nagligar nung ka sa adlong Sabado. Nabali na hinuon nga ako na rin nagpamatuod ani nga Sabado. Nga dapat na ikay magpamatuod. Nga ang Domingo may adlaw ipapahulay, ikaw ni nahimong negatibo ani. Kaya ang Sabado nun imo nang giatake. Wa ka magpamatuod sa Domingo, kundi imong giatake ang akong gipamatuod nga mao ang adlaw Sabado. Nabali ba? Ako ni nagpamatuod ani sa adlaw Sabado nga may ikapitong adlaw. Dapat unta ikay mo ligarani nga ang adlaw Sabado dili na kuan budiga na mo na pagkasulti. Ang unang adlaw mo na ipapahulay. Nya wa man kay nabasa ang adlaw ipapahulay. Basahon nimo Levitico 23:39. Binulan dili ang weekly Sabat. Ayaw to ato dagan na. Tayo wa tay debate ang binulan na ato sa weekly Sabat. Nya sa Isaiah 66 bersikulo 22 ngadto 23 ang katawhan ang tanang katawhan managsimba sa adlaw ipapahulay. Tato pa nagduda ko ali nga dili ni sa tao. Ambot lang kamulay mokom kay di man sa simba, di man sa busunod sa di man sa moadto sa langit sa adlaw Sabado sa bagong langit ug sa bagong bulan. Marcos 2:27 gihatag ang ipapahulay alang sa kaayuhan sa tao. Sa ato pa kaayo ana nga ang ipapahulay mao ikapito, maayo kayo gihatag sa alang sa tao. Dili ang tao nga sa adlaw papahul sama ng kalo ba? Ang kalo para sa ulo, dili ang ulo para sa kalo. Kaya balim ning mo ha. Nga ang adlaw Domingo mo ni adlaw ipapahulay. Wa jud ka kabasa nga ang adlaw Domingo may adlaw ipapahulay ang ikapito adlaw ug mabasa nimo. Mobalik ka sa pagkakatoliko nga ang adlaw Domingo mabasa nimo nga mao adlaw ipapahulay. Di jud ka kabasa diha sa referensya og Biblia kaya ikapito sumala sa referensya. Ang kanang ikapito Sabado yun na. The Sabbath day is the 7th day. Klaro kay na sa referensya. Mana man kaigsunan, useless lang among pagmatuod. Nabali na hinuon ako nun afirmative ni nga ang Sabado moy ikapito. Ya ikaw ni aligar no nani. Dato pa wadyo ka kapamatuod nga ang Domingo moy adlaw ipapahulay imong ipamatuod. Levitico 23:39.
Nya kato imong gingan nga Oseas 2:11 nga gipahulog, oy tulo ka klase nga ipapahulay. Ang inyong ug ang iyang adlaw ipapahulay. Unya ang sa Ginoo usa ka timaan. Ang akong adlaw ipapahulay mao nga ang sa Dios, mao na mabasa na Ezekiel 20 bersikulo 20. Nagyo na diha. Ang katong Oseas sama gyapon to nimo nga malinipason. Hebreo 3:18 nga masupilon sa adlaw ipapahulay. Klaro man na nga ikaw nilapas mo gyud ka, mabutang Domingo kay lapas mo. Nya katong sang Kristohano, Lucas 4:16. Nanam na Lucas 4:16 nga si Kristo mang Kristohano man to nagsimba ato, mang Kristohano man to. Nya pag humas kamatayon ni Kristo, dunay na mahulay mga tao. Dunay na mahulay sa adlaw ipapahulay. Sa adlaw Sabado. Sa ato pa di jud kakabasa nga ang Domingo mo'y adlaw ipapahulay. Og maorat ni na may kigsunan kung ako panglat-an. Napay 1 minute. Sa ato pa ang 7 up mao jud makasakas langit. Isaya 66, 22, 23. 7 up. Sa ato pa nagbantay sa kapito ka adlaw. Mo'y mas 7 up. Sa ato pa malangit ang langit to mas babaw. Dili 7 down. Klaro kayo nga hilom lang diha kay chance na mo ani kay 7 up. Sa ato pa dili ang unang adlaw. Wa di ka kabasa sa Biblia ang unang adlaw malangit kay nangasangit man mo. Sa mga larawan ato lang i-appeal kay na Oy, out of topic na. You're outside. Outside ako lang po. Outside ako lang po. Wala oras kay outside. Dili Okay, jud tapos na. tapos 5 na. minutes. Ayun mo na. Sige, ikaw ang oras. Okay. Unong kakuan. Sa kunong. Yung sa bagay, Kansi na mo. wala wa ginadaog dito igsoon. Ato sa isit. Okay, go. May igsoon, ningon sa ako, puro ko kabarog. Hagbay ra kong binarog niya, ningon mo sa mubalik ko sa Katoliko, kung mabasa ko na ko Biblia o referensya. Biblia, klaro dyo kayo. Leviticus 23:39, ingon sa ako ni mabasa. Ipat-lipat mo to niya. Bulan ko no to, kanang katulo. Dili gyud ang ako na litra po litra yun. Sa unang adlaw, mao ang adlaw ipapahulay. Unang adlaw, may igsoon. Tanawas kalendaryo, di ba? Unang adlaw, di ba? Domingo. Ingon sa wa ko mabasa, wa ko kapabarog. Ato igsoon, nagpalingog-lingog lang. Isa mo balin ko na sa Katoliko. Klaro na, ay referensya. Webster Universal Dictionary. Wa gitaw nga mulali sa ning Webster kay ngilngi kina si Miriam Webster. Webster Dictionary, o sige ingon dito, page 405 to. O sige ingon dito, dunay tulong nga nagpahulay. Dunay tulong nga nagbantay pahulay ang mga Muslim Birnis, nya ang sa mga Hudiyo Sabado, nya ang sa mga Kristiyanos Domingo. Nagitaw na pamatud-an ako nga ang Kristiyano si Domingo, nya unsa may tema? Ako pamatud-an nga ang adlaw Domingo mo ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. Napabatud-an ako may suon nga ang adlaw Domingo ipapahulay sa mga Kristiyanos. Webster akong gigamit, nya ang Leviticus 23:39 gigamit nako unang adlaw yapon Domingo. Ingo sa wa kuno ko na pabarog. Tingda ko ang gipabarog. Ato igsoon wa gid kabungkag. Kay wa gid sa kanigar nga ang Domingo dili adlaw ipapahulay. Nagbasa-basa hinon sa Sabado. Inday ko nun nga iyan ang nigaron nga dili gid Domingo. Nagpabarog hinon sa Sabado. Naunsa na to igsoon nga wa gid kanigar yun. Wa gid sa kaguba. Kanang 23, klaro ka na lingon ka na Leviticus 23. Wa gid kanigar ato maigsoon ang ato igsoon. Unya, diingon pa sa San Juan 5:18. Di gibutugan gilipat-lipat ba ko. Brad, tugaan nila mga tao glipat-lipat. Unsa maghihinungdan nga nganong ang mga Hudiyo gusto magimupatay ni Kristo? Likay-likay siya ato yung basahon may igsoon kay ang kamotoran mo free-bill gini mo patigbabaw gini. Tarawa. Kikini ato igsoon. Lipat-lipat tingala di man kabarog. Tarawa. Juan 5:18. Tungod ni ini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw igpapahulay nga Sabado. Kay ang gilapas ni Kristo, maobutan na hinungdan nga si Kristo gipatay tungod kay gilapas ato igsoon. Nitubag ba ako gipangutara? Naglikay-likay, patay-patay sa kawaw. Tinti mga waway nagbasa. Nya, mo komentaryo din sila, moingon din sila nga, sa mga Hudiyo na sa mga Hudiyo. Uy, dili na sa mga Hudiyo. Tunghuwa na si Juan may nagsuwat ana. Dili na sa mga Hudiyo. Biblia na si Juan may writer na kay si Juan dikto ang higayuna. Nga mao na hinungdan nakita na ang mga Hudiyo pirting lagutang nga butpat yung si Jesus. Tunghuwa na nga istorya. Ingon siya sa mga Hudiyo kuno. Tanawa, Brad, ayaw wala ba yan kay ngano, ayaw ka ng pagkatulang respeto ba? Kay ingani sakit begini ang kabaturan mura man pinisilin ba? Sakit kay ni mura na pinisilin nga pero kana pinisilin hapdos na inigutang sa samad pero makaayo man na. Paminawala ning ako kay bisag sakit nimo kisi-kisi ka pero kabaturan ning ako dili man para sa imuha nga di gyud kabaturan nga pulos lang kanang dinay ba? Ingon sa dili ko no mabasa kuno sa Biblia
og sa referensya gibalik-balik na nako unya gani gipangutana gyud sa nako kinipirma man ka sa referensya nga usa sa akong gamiton nga basihanan sa pagpamatuod nga ang adlong Domingo mao ipapahulay sa Kristiyanos unya gibasa nako referensya nga ang adlong ipapahulay sa mga Kristiyanos Domingo ako sige pangutana imo ni uyonan imo sutakon ni uyon siya di ba nakadungog mo nga ni uyon niya nangutana ko nganong nagsupak-supak mga sa imong giuyonan perting uwawa gyud ato igsoon wa gyud igadaog ni debatiha I stand for square around the world nga kini mga sabadista basta timang ipapahulay Domingo wa gyud igadaog ni maigsoon wa gyud kay ngano ni uyon siya sa akong gipirmahan ato pirma siya ako pamatud-an nga ang adlong Domingo mong adlaw ipapahulay sumala sa Biblia og referensya gibasa na ko referensya naaman adlaw ipapahulay mong adlong Domingo sa mga Kristiyanos nya nangutan ako imo ni uyonan imo supakon sa uyon siya unya karon nangutan ako kay ni uyon maka nganong nagsupak-supak maka sa imong giuyonan one hour nagkamuritsing na ato igsuon wa nagitaw pangatarungan mo na kinato igsuon dilima yun mo na kamo kung maminaw mo bantayin ni ang punto sa pangutana lipat-lipat man niya tanawa di siya mo basa 5:18 nga inigbasa na ko nito ang hinungdan nganong gipatay si Kristo kay gilapas niya maigsuon wala na tagaig bili ang adlaw nga Sabado ni Kristo maigsuon kay ngano way nakatuman ang mga apostolis nangutlo og buhay gibadlong ingon ni si Kristo wa pa mo kay bawo nga hantod karon Sabado man to kay gibadlong mo to si Kristo hantod karon ang akong ama nagbuhat lang gyapon ang amahan wa di mo pahulay og Sabado maigsuon basahan niyo sa Mateo 12:5 sa adlaw Sabado ang amahan wa mo pahulay basaha kay ingon si Kristo wa mo masayon hantod karon Sabado man to katong suko ang audio kay gipapasadas duyan Sabado to ingon sa wa pa mo kay bawo hantod karon so kato Sabado man to jangturan Sabado ang akong ama nagbuhat lang gyapon wa na gani ang amahan mutahod gani sa Sabado mismo si Kristo wa mutahod gilapas ni Kristo mao na hinungdan nga si Kristo gipatay muna ingon sa wa kuno koy gipabarog pirting dako asa kong gipabarog maigsuan murag kanang bantayog ba nga to igsuon naghuwat ko nga muguba nagtuo ko nga magdasag bulldozer ba ay gidana buko wa gani taw pirting linguna wa gyud gadaw gatay igsuon time na dagan kay salamat Di mo daw kung tana last na to. Okay na to sa Wala, Ay, wala, na lang. wala. Tapos na